Good afternoon guys. Nami sagi sa among likod sa among supa guys ba sa among balay. Ako dun. Parang nahinog naman siya. Ang problema niya usa ang diri. Ay, siya. Mga istana ni God para dili sa tinda. O ginahiner na siya guys. Kaya ako na siya pagtanda. Down the scene. Tay di pa kakaabot no, bagsak na. Ha? Tay di kakaabot no, bagsak na. Tara guys. Tara guys. Na. Bada ko nimo. Ha? Taas. Tato na nga ako. Kawatan sundang. Kawatan sundang. Wala akong pwede yun. Awa. Ang salit na ito.